Kaluoya, nakakuha gamay. Kuha ang takdong ter. Kaluoy tao. Makakilawin taon may gamay guys. Tulo. Pa ako siguro gina ko. Nami ko. Ah, ikos tigbas ko chili ay. So to. Aw gidi dotle de. Nalipong rum ni de. Kiteg dako pa kini ambot lang namian eh. Lagi. Buhi pa biya. Makakilaw eh. Makatuwa mga gamay. Tuwa. Okay, nay tama. Tama dako ba ya? Kuyawan ginako ma. Kasi Dexter sa tawo, wa na magdexter yung mga tao kung murabag nangawa. Kuyawan ako. Dexter mo sa daplin na. Wa ba ka ko atakiha kalambre gid eh. Idungkab ko ko glagot ko na minaw. Kuyawan ko ba rin? Ang kaman. Seryoso sabi ato. Kuyawan ko. Ter! Dok! Wa magin niya. Padumo to siya napitang ano mo Dexter wa naman niya katong pita layo naman kay mga tao nga wa magin si Dexter dito napitang yun sure jud ko yun Kalambre sus inatay magbi ko duban mo po daplin na ati ni Dexter siya siya kanakakontra bitaw daplin bitaw yun sinong gabay na lain ko biskut na uba ka ni mamiya pod piste kus wa ko Dexter wa magitingog na kuyawan lagi nung ko namatay uba ka ni atakihas daplin pamodis gibati ako ni Dok wa Dexter na nga photo ligos ko chili eh. Nay. Nanta na, makasabaw. Nahaon mo, pa. Wa magikoy ka tagad og hikay. Wala eh, kanang kuanong taniron. Ato ning atuan ning, nay, kani tuwaon taniyos. Ikaw gamay lang sabaw. Murag panos tong kanon. Anos? Hindi tiyong kong ligid. Wala ka maglungag siya eh. No, di ba? Daghan na ay makilaw, guys. Daghan kay makilaw. Nginin. Anak ko rin so. Mantos mamatir. Dali argon yun na uli ko daw. Pila na kong pangilaw. Papanos na karon ang kanon, maglungag na lang ko. Tanaw lang, eh. Uway pa na, guys. Meron tayong tama. Ipakita rin kong tama. May tuwaon. Kadung mo siya tuwan. Mogay na iwagan ako. Bidong slungag. Hindi, padung dagat. Oh. O padung sa kininda kong tubig ba. At tabaga ko gani sa tubig di ay. Naay. Tiha gud nimo no. Ay. Yung tubig tigat. Kiting. Swerte po. Anya ni bagating isda ay. Gitigbas na ko. Sus bang ang gianan. First time na ko dito no. Dito man si ato man kuy agir pirmi. Sus kugig pa ka pasayan. Bagat imo dito. Uy wa. Ato ras kuy agir si kuy agir binda ka Dexter dito sa una. To primero gyud Dexter. Sus paglugsong. Ning dailos ka ko mo ay bakilid man kaayo. Sus pagsagkasan pisagka ko. Gihatag ni Dexter, gito ni Dexter ang sapang. Adito ko sapang ni Kupot ug maayoy kung matay ko Dok. Kung ako pala ni Dok noon, kamang-kamang na ko nagsagka, sakit sa akong tuhod uy. Grabe nga sakit sa akong tuhod yun. Ito na. Samot. Ninot min bayag-payag dito nga binlanas motor kanabang punas mga mananagat pa. Ninot ilang payag, ya mangga pud kay dagko king mangga pero nabitaw nakigda sa yuta. Nansan yan. Dada, atong jacket, atong jacket, ate. Kato kay baga. Tugnaw. Dangkaw. Katuwa kita gamay guys, makakilaw tago ubay-ubay. May. Nakakilaw gamay, asa kuha pa na mo ma? Nakatuwa gamay. Ko na mga tinuwa kay kaya to katong naikuan katong naang kana. Oh, di ba? Ang uban pa. Ipakita sa na diha kay nakatuwa gamay. Oh, dala nakatuwa. Lubog ko na silang gato. Ano kita ka comment lang kuan? Kimay? Tubog? Ano niya? Nakanon ding mais. Naisaging green pa man. Ugma pa ng uban pwede. Kinis kayo. Uban pwede. Wow! Ang ubang pasayan na pang tidaghan diha na. Silaw. Pasaya. Daghan bitang pasayan. Okay na tayo. Kinilaw. Upat. Tinuwa. Ngaw na ma! Kilometer guys. Kuha na to karong gabi una. Ganun.